Mga batang naglatakaw, walay nag-atima sa ilang nga pagdako. Kinsa ang magmatuto ug unsay ikahatag nila sa katiling ba? Mga tawo na ulipon sa salangan, nagdaot sa kaugmaon. Sa ilang panagway tan-awon daw ng malipayon, apat sulod sa duha nagmasulubon. Kristohanon, pagpakabanag, hatagi o pili ang imong nadungog kung nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Jesus nga magluluwas na? Sulti niya matag piti sa